Tulo ka sunog human sa pag-igo sa bagyong Odette na tala sa dakbayan sa Talisay. Sagad ini may kalabilitan sa epekto sa bagyo. Ang report ni Femery Dumabok. Ang sunod-sunod nga mga sunog usa sa gipangandaman sa Talisay City Fire Station ning nagsingabot nga pagsaulog sa bag-ong tuig. Neto Disyembre 20 miulbo ang sunog sa Barangay Poblasyon. Tulo ka mga balay na ugdaw tungod kini sa nabiyaang giluto kay way kuryente. Usa ang naangol sa sunog. Sa Disyembre 21 usab ka balay ang naugdaw sa sunog sa Barangay San Roque. Matod sa Talisay City Fire nga sa ilang pakisusi, mga gitipigan nga gasolina mo'y hinungdan sa pag-ulbos sa kayo. Og niadtong Biyernes sa pagdaob sa mga nabiling sanga o mga dahon may hinungdan sa sunog sa Barangay Poblasyon nga miugdaw og 5 ka balay. Swerte na lang nga way nakala sa mga sunog. Dahil naghapon tawag tubig na to sa mga community, then of course while going pa sa mga barangay para pag-assist ng pag-conduct sa mga clearing operations. So nagsigit ang korida para pagbaw sa mga tao na kinahanglan mag-map na mag-amping yun, labi na sa pagluto sa mga kandila o kaning lamparilya. Samtang nipagawas na og direktiba si Talisay City Mayor Samsam Gulyasog ang provincial government nga dili ang paboto og bisan fireworks sa pagsugat sa bag-ong tuig. Sa ato nakita nga sitwasyon, delikado gud. Bisan pag fireworks, delikado gud siya. Oba ni Jun Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.